The cat is helping us and helping you para na tayo mga rasyon. Our beautiful Bana. See, I told you, reason ang mga iring na ako diri sa balay. Hi guys, welcome to my vlog. It's another day of June 2020 and na-remember ninyo tong ako ang gi-post na mga barter and nagka-joke ko, gi-appeal na ako ang iring. Well, anyway na nag-respond ato. Isa po siya ka idol kanya ang mga iring and fascinate siya and gusto siya magkuha og mga different kinds of cats. And luckily na ami cat diri na si Ivana amo ang main ko na iring. So dili ta na mo ihatag but then kailangan na mo siya ihatag sa iya kay gusto kaayo niya. In exchange of course ito pa kambyuan niya og bugas and all bugas ipanghatag ra pud namo sa mga people. So the cat is helping us and helping you para na tayo mga rasyon. Yun. So, meron mo ang cat si Ivana. Ivana. Nagadidi. Sad yan mi. Dito na mo ihatag pero hatag na mo sa iyaha kay gusto kayo niya. Anyway, dagan lang po niyo cat po diri sa balay. And this is Ivana. Our main coon cat. Yes. So, ito siya. Medyo expensive. Okay, ang parents ani gikan sa yung dapit. Ihatag lang na ako po sa iya in exchange. So, hopefully makatabang po itong tanan ang mga bugas na iyahang i-trade para sa ako or para sa inyo hapon. So please, ayan, tanaw na to niya unsay mga dagan ani kay most likely wala ko pag during sa trade. So hopefully okay ang tanan na. Hi guys, remember si Ivana amo ang iring? Yes, na hatag na siya dito sa maayong kamot. And syempre, in trade, mauni si Ivana karon. So, yun. Gihatag siya in exchange of sacks of rice. Okay, so Ivana will help to give those rice sa mga people sa tanan tapok dari. So, I hope yan, matagan mo o mga bugas-bugas. Sana all. Pagsalamat mo sa iring, no? Yes. See, I told you, reason ang mga iring na ako diri sa balay. Sumpay gihapon ni sa mga pangyayari na dito sa balay. Ang remember ninyo ang katong iring, si Ivana na iring. Yes, so si Ivana na iring is gihatag na namo sa person and karon naalis dan siya og bugas. So daghan nga bugas. Nakita ninyo itong mga gipost mo, ito siya ng mga bugas. Karon amo ang ginahatag ang mga bugas sa mga people. So giapod-apod na namo mananami og repack and then gihatag na namo sa mga peeps. So right now padulong pug ko og katalunan kasi naatoy isa dito na kailangan pud niya og kuan bugas.
in exchange katong gihapon tong sa kuan, tagan daw ko niya og item pod, and tagan ako siya duha ka sako nga bugas. So duha ra man yang gipangayo, giduhagan ako og isa, so tulo na ka bugas tanan, tulo ka sako nga bugas akong ihatag, pero niyan ako nga ipanghatag ra pod niya sa iyang mga silingan. Yun. So muna mo ang dagan karon, and then for to later padulong mi og sandawa para maghatag pod og bugas kay nagilak-hilak kay wala na daw sila makaon. No? So, dili magilak-hilak lagi. Tama na tong downtime, pugong-pugong lang. So yun. Then ugma is maghatod pod mi, maghatag pod mi og uban na mga bugas-bugas, mga bugas good ginagmay lang, pero at least di ba na manghatag sa imuha. So mao to siya. Yes, shawawat sa tanan naga tanaw, and yun. Sa balay dagan nagahatod og kuan mga didto, and then baligya maurot ako ang kwarta kay magsige og pamaligya. No, nya syempre support man gyud, all out support. Eh I'm pretty sure kailangan jud pud nila. So yan. Palit lang ng palit. So di na mo magreklamo kung baligyaan mo sa inyohang barkada, basta kaya lang ninyo bayad na lang. Diretso. Ana na lang man, importante mabuhi kay murag dugay-dugay pag yun ni. So nanami diri karon sa may Katalunan. Ano, basig wala na mo nakakitag Katalunan Grande ni going. So diri may padulong. Yes. And ano ang ako ang chocolate ha, og ang katong mga cake na mo ha, paliwag ko ha. Palititaon ko ninyo na may available 4 kabuok kuan, 4 kabuok klase na cake. 4 kabuok na klase na cake. Regards ko kay Jet, ano si Chacha? Na Jet oh. Si Chacha. So, yan. Ano pa ba? Wala naman kayo makwento sa inyo ha? Ay, oo. Sa shop di ay sa Monday opening ni 50% discount. So kailangan to siya mahurutan nandito na sa shop before me magbalhin, no? So sad, kailangan na mo i-close ang shop. So bisita mo Monday hangtod Friday, naarami dito. Yes. So sa tanan mga nag-help, ayan, on behalf sa mga wala nagpasalamat, salamat sa inyo ha. Kay at least na pa yung mga tao ng mga inana. Gamay na lang. So pagpugong lang mo guys. Alright, muna to ako makwento. Maybe mag-video na lang ko soon. Bye guys, ingat. Back. Mala namin dito sa Katalunan Grande. Dali rapod kayo dito pod, nalingaw man pod sila with picture taking. Wow, picture taking, no? And funny kayo kay sige lagi og kuan, wala ko kabalo sa agianan. Dito mining park sa pikas na linya ang agian dito pa atong pasugat sa moa. Gagigs kayo, sige ko biserbatuhan. Well, anyway, for this day mo na niya mo ang last adtuan. Kani ang pinaka-emotional kay mahadlo ko kay basig makahila kog apil samok baya kayo ni. Yeah, overheard na ako ni na kana lagi nagastorya sa iyahang feelings, sa iyahang gibati. And it boils down na syempre sa murag mga kapait. So karon hatagan ako siya. Dili lang siguro na ako i-video pod kay basig magilak-hilak siya, pero going na mi dito. Yeah. Love all man na, love all. Uy, then swerte kayo ha kay sa tanan na ano nagahatag sa kuha, salamat kaayo. Gihatagan mi og kuan buongon. Nami buongon upat ka buok ganina na. Tapos gihatagan ko nila og gimbal guys, kanang sa gadget gani na ana sa cellphone kay para daw
para daw effective ang ako ang mga vlog dili daw anak kauyog so gatagan ko og ginana then sabi ito mao to nila mga gipanghatag pud sa ako inana ang mga feeling na dapat nato mabati kanang happy no akong kaoban chill murag way suliran sa kinabuhi no sana all makagawas gyud no ranggip po so I hope no na tanan pinana no hatag lang as long na kaya you help when able bahalag nagpait nagtuo ba day mo og kuan daghan kog kwarta wala koy mga suliran nastang daghan na kulbaan gani ko kay basig ma-embargo na ang sakyanan na kay matabang brad buwang lang so yan no hopefully dili mo hilak-hilak ni kay na magilak-hilak gani ni ron mga patay pagay dumitanan ani ron yes so mo na niya mo ang last then manguli nami kay kapoy na then tapos ugba na pod meron pang bukas ang uban kay nahatag naman pod yes shout out kay Monix hello Monix hi Lindon Katols Miss D hello mayong udto Miss D hi Ma'am Lizelle hello. And si Ma'am Lizelle is the owner kay Ivana. Regards ko kay Ivana. Di nagi ko magtanaw sa imuhang picture gani kay murag makuan ko maluya. Aluya ko nga wala si Ivana sa balay. Ana. Jerry hello. Gigi hello. Thanks Nix. Oo, doble ingat kay una basig mabangga, second kay basig masuko na si Mayor Inday Sara anya to ang style sige video. Wala mo gulain time good na but mag-video well nagabiyahe. Yes, you keep on sharing your blessings. Mailan man nimo kung tinuod na nag-share ka kay happy ka sa imong heart. Ana raman na. Yeah, doon lang guys. Anyway, tawagan na ako to akong hatagan og bugas. Kay I'm pretty sure maghilak-hilak na po to. So, muna. Tabla na ni Ron. Bye guys, ingat.